Ambot lang, ug musugot magkaha mo. Nianing panawagan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga ibuwag ang Mindanao sa Pilipinas. Kung maunang istorya ha, wala na Luz Biminda. Luz Bisay na lang. Di ba murag bakikaw? Pero time pa. Nganong ang Mindanao may isakripisyo? Nganong di man ang Manila mao'y tangtangon sa mapa nga unta ang mga Tagalog may nagdagdimal aning Pilipinasa? The Not So Late Show with Jason Monteclar. Kining atong Pilipinas, kay Pilipinas ranis mga Tagalog. Sukadta nga nakalingkawas, gikan sa kuko sa mga banyaga. From 1945, hangtod karon, ang mga Tagalog ray gabuot-buot kung asa nila idagsa ning nasura. Kanagong bisagwa tagasabot, pero tuas ilaha gibutang ang Malacañang. Tuwa pod silaha ang Kongreso, tuas ilaha ang Senado, tuas ilaha ang Korte Suprema. Unya, igo rani manganhi ang mga karaho kung mo speech-speech sa sinulog. Palagi po ako narito, every sinulog. Sud sa pila ka dekada, murag mga hulmigas in town ang kitang mga taga Visayas ug Mindanao nga gayayong sa gamayng mumho para lang nga dunay ikahad nga dos mga Tagalog. Mao nang di gyud kumuuyon sa gustong mahitabo ni Digong. Former President Rodrigo Roa Duterte raised the idea to separate the archipelago of Mindanao from Luzon and Visayas. Kung ulipon ang Visayas, kinahanglan iangin na to ang Mindanao. Maniguro na day mog inyo. Syaro naman sad. Wa gid mo kasabot nga kining mga Tagalog muranig danlak. Kana bang danlak sa itlog? Sila ra ang niburot pero tibok nasod ang katakiang. Sorry ha, pero wa gid ko'y maayong ikasultis taga Manila. Kay para nako, duha ra man gyud ka klaseng Tagalog sa kalibutan ba? Katong Tagalog nga kaliwat og hustler o katong Tagalog nga parinting na pulis. Muuyon mog sa di, pero 70% atong buhis diri gipadaan na karon didto sa Manila. Maunang wa gid ko'y salig aning mga Tagalig palaka. Aron nga makaingon mo kung unsa katikasan ning mga Tagalog. Tanawa, for example, kanang probinsya sa Abra. Kanang Abra, mingaw kina nga probinsya sa Northern Luzon. Pero 3.5 billion ang ilang nadawat nga internal revenue allotment gikan sa national government. Pero ang Cebu, nga dako kaayo giamot sa national revenue taxes, gitagaan lang og samang kantidad pareha sa probinsya sa Abra. Cebu's share of the internal revenue allotment is 3.8 billion pesos as of August 2023. Asa man ang hustisya ana? Kita diri nga mas dakong kontribusyon sa national treasury giparehas rag ira nga madawat sa mga gagmayng probinsya. Unya ubot ra ba hunaon mas daghan pang taos Guadalupe kaysa tibuok Abra. And you could just imagine nga kita diri sa Visayas ug didto sa Mindanao maoy economic driver sa tibok Pilipinas. Pero kita'y gilisod-lisod sa mga tuanggol. Again, unsa man kunoy nag-contribute sa Visayas sa national economy. Ang Visayas maoy top energy producer sa nasod. How about ang Mindanao? Ang Mindanao maoy number 1 food producer sa Pilipinas. How about ang Luzon? Unsa may nag-contribute sa Luzon? Bong Revilla. Gitagaan lang tag kandii sa ilahang Bong Revilla. Pero unsa man yung nagtukmod ni Digong nganong gusto magid niyang ibuwag ang Mindanao sa Pilipinas? Tungod bakha sa gugmas yutang natawhan? Dili. Tungod ra gyud kay nagbangi si Vice Presidente Sara Duterte o si Speaker Martin Romualdez nga puros ng ambisyon magpresidente. It has nothing to do with federalism and has nothing to do with the economy. It's all about politics and their family interests. Maaanghang na mga salita ang binitawan ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pasangil ni Digong nga gusto ko nung usbon ni Speaker Martin Romualdez ang batakang balaod aron siya kunoy mupuli isip Prime Minister. Nibilib naman ta ko ni Presidente Duterte pero murag nilikoy man. Sir, kamao ka mo sayaw? Kamao koy. Kahibaw man guta nga dili si Romualdez mao'y gustong ilisdan ang konstitusyon. Instrumento na ang ato ang Speaker of the House. Si BBM ang mismong gustong wagtangon ang batakang balaod. Ngano man, tungod kay ang kanang 1987 Constitution is nothing but the product of the EDSA People Power Revolution. Katong revolusyon nga nagpalaya sa tanang marko sa Pilipinas. Ug alang sa wa pa kakita
og unsay dagway anang konstitusyon. Hunahuna lang ang usa ka matag tiki nga niturok sa imong lubot. Mintras gahubag pa na, why Marcos ang makatarog lingkod sa Malacañang. The Not So Late Show with Jason Monteclar.